Unsayang gibuhat ka gani ha? Silig-silig dayon. Muna siya pag... Hi guys, maayong gabi sa inyong tanan. So karon, Ivy Price. Ikaw, kung gusto ka, magpadala ka. Ayaw pagdaghan comment diha. Naayang comment na niyo, ang sponsor di man lang marunong nagbigay ng tao na dapat bigyan. Shout out Mami Vic, I hope you're happy about this video. Watching iba and lang kaluoy ba. So kung naluoy ka, kang iba, magpadala ka. IB Price, agbutan nimo ang sponsor. Ha? Ayaw pagbuot sa sponsor kung kinsa ang iyahang hatagan. Kung naluoy ka nilang lang og ni iba, magpadala ka kung gusto mo. Kung marami kang pira, o magpadala ka. At wag lang silang lang at saka si iba. Lahatin mo na. Makapag ano ka ng sponsor, para kang ano, hindi mo ba nakita ang mga vlog ko? Kung bagong salta ka sa aking vlog, panuorin mo muna lahat ng mga vlog ko. Ha? Panuorin mo lahat. O saka ka mag-comment. Nireplyan ko siya kasi hindi ako nakapagtiis. IB Price, ang kapal ng mukha mo, ha? Ang kapal ng mukha mo. Sumbatan si Mami Vic. Di mo nakita ang vlog ko pag nagbigay si Mami Vic para sa kanya. Para sa kanya lang yun. Pag nagbigay si Mami Vic ng another blessing sa iba, doon na naman sa iba. Kaya ako sa iyo, IB Price, manahimik ka. Hindi mo lahat alam kung ano ang mga plano ng tao. Ha? Oh, nandito silang dalawa, oh. Tulog-tulog sila dito. Ang kapal ng mukha mo, no? Hindi mo ba nakita ang vlog ko nung nag-sponsor si Mami Vic sa kasal ni Iba? 15 lechon manok. Dalawang cake. Tatlo? Huwag kang mag-ano dyan, magsinungaling lang. Tulo. Tulo? Oh. Tatlo pala ang cake. Oh, ngayon. Ha? O, diba? Kang Mami Vic, gikan to nga sponsor 15 ka lechon manok, tulo ka. Kuan, cake di ay. Oh. Karon, kung maghatag ka, paghatag, ay pagdaghan comment diha. No? Kaya ka na sila, wala man din nag-ingon nga, pangayo din mo dato iba. Wala man. Pakaulaw. Ayo. Tagaan, ayo. Ulat ng kuan, si kuan. Oh, kay nga no, ingani manggod na siya guys. Kabalo naman ta sa sitwasyon unsa ito. Karang mga nag-sponsor sa amo akong unsay ilang gisulti, maura gyud nay sundo namo. Pag sa sunod na pud magpadala kung unsa na po'y ilang isulti nga diya ihatag, didto pud sad namo ihatag. No? Ikaw, kung dagan kag kwarta, IB Price, padala. Buhi pa magini sila ho. Oh. Buhi pa silang duha. Magpadala ka. Ayaw pagdaghan istorya. O kung daghan kag kwarta diha, padala. Ayaw pagbuti ang mga sponsor nga nag-sponsor kay imohang ingnon nga naluoy ka. Kung naluoy ka na sa pagpagdala, nabuhi pa sila para makakaon ni sila. Usab di ay. Mabita na dakong tinuod. Hilas-hilas ka uroy, mura kag sikinsa. Unsa nang kwarta sa gawas gipang punit na dito? Baga ni Mugnaong ha. Mura kag sikinsa. Napayang ingon ho. I hope happy about this video. Natural, mahappy si Mami Vic kay nakahatag siya blessing. Wa ka kay baw? Ang mga video nako sukat sa pagkawala sa akong ads day. Tan-awa. No? High blood ko nimo oy. Mura kag mao. Murak mao. Oh, murak mao. Ug nakaihatag sa ila ha, buhi pa ni sila oh. Hatagi o gusto ka. Aya pagdagan comment diha mga nag-sponsor kay inyo na hinungbutan. Mga baga mugnaong kung magbuot mo, kamo na lang magpadala tanan. Daw ayaw ra isa duha. Tanan, hatagi o gusto mo. Mga baga mugnaong, puro lang yung luoy ka lang iba lang dahil di mo wala luoy sa inyong mga naong. Luoy ba di na? Luoy. Wala mo suka nakakaon sa manok di ay lang. Iba? Nakakaon ka filme. Sige, sumo na kasi karne.
O gani, wala may makuanda na kung magpadala ka. Ihatag nimo din sa ilahan ni iba og ni lang. Mintras buhi pa ni sila. Makakaon pa ni sila. Oh. Puro kag tala. Aglaguton ta na ni mga comment nga kuan. Pang awayon na hinon ninyo ang kanang nag-sponsor. Muramog mga mao. Napay isaw. Ako'y naluoy taon sa duha iba og lang maskin isa ka manok. Tungaon nila lang unta o Lori G Veliantes. O kung naluoy ka di magpadala. Ha? Padalhin ni sila. Miras pagkakaon pa ni sila. Artis ka po. Kapiin naman nila po. Magsukahan si Jinjin kalibanga. Makakaon pa minti guys. Murang mga mao. Guys. Gani. Maghuwat sa sponsor kung unsay another nga kuan blessing, another kuan o di kay ikaw na hinon mo mag kuan diha paka high blood ka. Mura kag sikinsa. Kami may problema sa amo lang happy may maglakaw-lakaw. Ug asa ko. Daw mag-ingon nga kuan nga nang gabi na. Oh. Part man ni sa among pag-vlog. Ha? Part man ni sa among pag-vlog. Maskin pa dihag magabinan mi mauwanan mi kay part ni sa among vlog. Oh, maswilduhan mi. Diha mi makaswildo. O di mi magkuan maningkamot og kuan. Ang video nara diha sa puro ra diha silig-silhig, puro ra diha kuan-kuan sa sulod sa balay ug unsa diha. Puol tan-awon, di ba? Kamo ra nag-ingon nga puol tan-awon. Unya karon nga agkadiin-diin ang among video. Ag inyo na pud ag ignon nga kuan. Luoy kaayo. Luoy ba mi? Luoy nang naong dana nila. Nga nabusog ka na sila karon. Busog si Perminti. Mas nakauban mo sa ate. Mga baga mog naong ha. Mura mo mga sikinsa. Napaning kuan ho. Napaning isa ho na si Risa Lapos. Mura sa ding sikinsa. Mura kag mauday. Ha? Diyos miyo mayamiya bahini pud na sila lang og iba uy. Managhan ra ba na imong views basta naa sila maluoy sab ka uy. Oh. Oh tanawa bahini ko no. Perminti may bahinan guys sa among kuan ate sa sulod ang sulod niya. Perminti wala na kuan. Oh. Yato ni kuan. Maskin wala mag name drop ang sponsor nga tagaan sila dapat magkusa ka kay anytime ginakuyog nimo sila sa kanunay vlog nimo. Oh nagkusa man si Ate Mayamiya. Hatag siya og Batasana ning bayuta bitaw. Mas maayo man niya akong kinaiya, lantad. Kung magpadala dili kay mag-ano sa tao nga may sponsor, kay kada sponsor kumoy lang taga-abog lang tagaan nila. Kami nakatilo mi ni Mami Bix, pagkasasa ko magulang. Kita sa kuan kanang 15,000. 15 ka buk nga edit sa manok og kuan tulo ka buk ka cake kitagaan sa nakadawat sila na pud sa mga kuan. Dili kay kanang kuan sa luoy. Anong luoy manugang mi? Luoy mi manala man laos luoy mi. Kay kuno inyong mga naong kuno luoy kay tan-aon. Kay Ay gipangatagan sila unya. naong guys puro gabi wala mi ingon nga nasina mi sa ilang kuan nga wala mi nagmayat ni ate kay tagaan mi. Tagaan mi ate sa balalaki di tagaan sa balalaki sa tagaan mi sa usod nila ate. Wala po si ate kay wala po ikang ate. Wala gani yan ate gani wala gani ko kay siya katulad man tagaan katong sa sponsor. Oh, naay nabilin din isa kalibo ho amo ning ipalit ug mapon. Daw magkauna mi. Kaming tulura. Aron matagbaw mong ikaw IB daw kani si Risa Lapos. Ang ngayon mo lapdusan ba? Alam mo ka pagkalain sa mga kuan kay na gyud mga kuan mo, mga istorya, mga kuan, among mga vlog, mga gabi na natural og gabi na makapangita sa kunti na mo kung asa yung paingon. Ayaw mo pagbuot sa sponsor. Kay kamo wala mo mahibaw og unsay mga plano sa nag-sponsor. Di ba? Naabitaw tong time nga nagpadala sa ako ratanan. Naay time nga nagpadala sa kang Auntie Mercy ratanan. Naay time nagpadala sa kang Lilin ratanan. Naay time nagpadala sa kang utik ratanan. Inga naman ang sponsor. Pati kuno si tata wala. Pagpadala ka mo tanan. Pagpadala mo. Mga baga mugnaw kung kaya ninyo. Mura mog mga mao. Ay ba madagang ko man pagpadala kung asa mo padala. Napadani ho ng Ricky Santos. Limos Pamor. Libos na mi Or ikaw ang among limusan.
Kamo sad magwat mo. Kay aghatagan naman mo. Sige daw, ay ano man tanong gata dili sa mo ikuan on. Tanawa nagyo na sila nga kuan. Ang kurte perminti gid, ang kurte perminti. Kakuan sa base, kami pero dalayon may kasuko. Sa nangalit din sa imo, nangalit din sa mga tao. Sila may nag-ingon. Mapag-apilaan Sa- din Oo. mo. Si ang kuan kami man nagkuan, nagkulat man mig tagaan og naam. Wala og mayo sa Di mo magpaluoy-luoy sa naong. Dali ka mo na gata sa gay. Kay gabi kuno, luoy kuno kay inyong mga naong. Usa na gabi katawa magka sila lang mag-smile, dili sige pa smile. Smile ako sila sa atbakan ni. Alam mo to siguro nga, ikaw si nagkatawa sa lang mo, nag-smile lang nga wala si labot. O ginamay ko nga nagkatawa ako ko. Kay kaning mga kuan, kaning mga himantayon dani, utro pud sad ni. Oh, wala ta kay baw sa ilang kaimtang. Lupig pa dani siguro ang ilang kuan. Kasi mga kuan nga pala kay majikat Ito na gali ka sa mga imong mga low ay solid supporter kani atong pangan ng mga baser kay mura gyud pa maka-affected unsa nag daot maka atong mga baser unsa imong kuan di. Ayaw na kay nganong magbuot lagi sila. Basta wala. Ano mga legit na to nga supporter unya nga naon nila agkasakit pud ta ako nasakit jud ko kay daghan kaayo mga comment about sa kuan kagahapon nga video. Oh. Gani bago siguro siya nagsanta sa imong vlog kay wa man siya kabalo sa buong detalye nga sa akong kasal. Bungga tungod ni Mami Big Pod o wala na siya kuan sa sa akong kasal. Saray sila Bago na siya salta siguro. Kapal ng mukha gyud. Mas baybayan ano niya babalaan na niya ay nakatira naman si Ibog sila lang kang Mami Big dai grabe mo dai. Grabe man ang hinabawa sa lechon manok dai. Mura mo mga sikinsa, mura mo kuan. O kung gusto lagi ninyo kamo pagpadala. Daw ayaw ra isa. Ayaw ra duha. Tanan. IB price. Oh. Daw si Riza Lapos. Kung daghan inyong kwarta, Kapadala mo. pagpadala ka mo. Oh. Kumplituha ha. Kumplituha. Ayaw nag isa duhara. Kumplituha. Oh, ay bilapos, kumplituha. Ay mo pagkauaw. Baga mugnaw. Sponsor inyong kuanon butan. Ag butan naman hinon ninyo. Mura mo mga mao. Kay amo manok wala o Milo wala pud kamayamiya. Wala amo tulo wala jud pero nami gikuan nga nadala gihapon. Ang katong banana cake sa ako to, gipalito na ako kay para na ay pasalubong pag uli sa bukid. Wala gyapon amo nga nadala. Kay ngano sa time baya nga vlog kanang naabayay vlog namo sa usahay nga kanang magpangas mi sa bukid nga magpalit kog sudan nag-apilon ba nako sila. Ano mawilim sa iya guys kay pag makauban mi sa boss di pag uli din makabit-bit di sudan. Ag sali man sa siya ko ag Mawilim to kay nana iba may pahuya pawaon di. Makuan gyud si mo kay ila taga uli taga kuan dai pa sa lubong o. Nasabot ta karon kita baser. Undang kita vlog ani. Ada kan baser. Daan sa pan, isda, manok. Ano si Kinkin daw. pulos mo mga kaning IB price ug kuan o Risa Lapos murag mao Pero dili ko nag tips na dili na ang mga maambot nila na 1,000 ugma kani unsa gusto niyo paliton na unsa gusto niyo kaunon Oh, dia. Kung unsa iban na bake maura na. murag mo mga bisan mo agreklamo lang iba Yatan reklamo ba ni ahak? Asa may reklamo sa imo ka sa oh, reklamo. di sa mo mag pag nagani video nga naikatagan di mo agmugot-mugot Nalabut-bugot di biti. naigi-comment na ni nagmuguta ko no mo luoy ko no kay inyong naong Ang puna ko talaga sa bugot. Kasi sa mga kumita mo nagmuta mo naw. ay Ismail magasi apil gabi sa session Ismail o si apil. muna diha agud ag Bisa lipat tagaas na naman nalilis sila ni Kuan. Gumuguta itong naong lugar. Di ba mga makuan na kalipat ba ko sila Hapat ipahapat? lagi tawag apil suko gadamay na ani sa kuan mga baser ko abisag. Wa tara gyapon piwatan rin ag video na kuan ko tag. Ay noon. Pati dumot ka sa amot eh. Kay apil mo kuan. kani sila Wa may nahilapot kita usa di ka kaila sa amo. Sabi mi nagkuan. Sa una katong wala pa ka vlog ako si pan TV pan. Kuan. Pangay ko sa una. Sa sponsor di ako na sa TV o sa kamera mo kunay sa imo mo pangay pan. Kapituhan na. Panikamot lang kuan. Kapituhan. Lalo pala kung saan ay oras.
Yung ko mo sa isang abit mo. Sa time tan kapin. Yung hapon na. Hapon pa. Pero ako tulog ka, te. Tulog human idita ko sa video. Dogi upload ayun. Uwa ko sila ko ba nga. Usa sa sabay, di ka kumatawa. Good evening. Good evening. Ngit kita mali. Nakamo istorya mo Danyo. Kang lilin buhay bukid gani. Tingala gani bigyan maka tagaan mi 1,000. Ingat tagaan 1,000 nga. Waban mi dagto diba? Oh. Kay gisuko man sa usa to tagaan po ka man ang lilin. Ihatag mo sa amoa. Katingala po mi kaapil mo tagaan oh. Ana ba? Amping nga na mamibig ay papekto sa mga buzzer. Ano te? Murag mga mao, mura mog mga mao. Mao nang sus Ginoo ko. Pag-vlog mo bi, pag-vlog mo. Pag-vlog mo para mahibaw mo og unsay vlog. Na kung Oh, pag-vlog mo. magpadala po si Ate Maya lain ay padala ihatag na sa lain. O masuko pa tong naghata sa iya ngano. Ngano yung maghatag to sa kuan dili man na mao nga akong giingon sa imo. Oh, mao gani. Oh. Kagabi nagpaabot mi na ni mausig kagabi Mother Earth kagabi nagpaabot pa mi. Makabanyapon unta mi dito makakaon mi itong manok. Wala mi nagpaabot kay gadali lagi pod. Og ila man lilin po nagpaabot po mi makakaon po mi. O kato inyong ipanghatag ni Mami Bik og dito man apta pa makakaon mi ato. Asa ila Mother Earth og ila man lilin makakaon mi. Dito itong manok na kuan ato bigay na napal ka makakaon mi itong manok. Ila Mother Earth po ato bigay na nakakaon mi ato. Ana siya po kuno hay nga imingon si Mami Bik nga ihatag ni kuan Mother Earth ka Mother Earth lagi na dili ka iba o ka lang so puro nagkuaon na mo na nga di man amo ana si Maya ang madaot ere ibas mo Maya ano pas Maya pataka ni katang-katag ning Kung say gi-request sa sponsor, mao ra jud na siya. kita di mo gabi sa iya Oh, ayaw mo paghilas-hilas. wala ang kamaya-maya po di ba Ayaw mo paghilas-hilas. Dagway ninyo mura mog mga mao. Maka-high blood mo. To si Juan Mario dito, may pag-ipang-untog na ko na inyong utok dato ni Mario. Tapos mo mga way buot. Lagot mo. True. Pag upa nakakita sa video, daghan na din comment. Tanawa tanan video. Wa ka kikita, wa mo kakita ha. Risa Lapos. Oh, anang si Ivy Price nga gi hatagan na si Iba sa 15 kalitson manok. Unya naabaday gi hatagan na tulain sa kang Iba ra to exclusive. Do tulo ka cake. Ha? Naabaday nagkuan baday ko kanang imo ni kay naay 15 ka lechon manok gihatag ni Mami Bik imo ni kung unsay gi-request sa kuan unsay gisulti sa nagpadala sa blessing maoy sundon kamo kay mga tibad-tibad man siguro mo sa inyong mga ginikanan muna di mo kabalo magkuan huna-huna og unsay insakto og unsay dili mga matinumanon mo mao na maramog mga mao anak mo din kay palitan mo sa lechon manok lechon baboy ug kaya ninyo ha kaya ninyo magpalit sa lechon baboy ha Ivy Price oh Risa Lapos na patong Ricky Santos nga idemanda kuno ko oh demanda ay pagbinayot oy Di banda ka, te. ha Ay, di banda ka niya? demanda kay gwapa kuno ko Di ka na. Wapa man di. magani kanyapon ta Ada pa yapon. lisod po dito sa Amerika nga narat ka din sa Purok City pagdali mo diya Nagabida ka, te. Nakamuti. ag uban mangyapon ko ninyo dito kay ang motor to raman na ako dito nabutang wa man ako pangan ako na plaster Ano ba ikaw bansa? dito sa kwan Kawana? oh dito ni bibi na Sige, dito gibining ko niya kay. kamo kay agtuman gyapon mo kung say akong istorya dili mo agtuo ano pagtuo okay hulo na unsa mo to kita ito mo to te say moto Jujit na jujit say motor iwa tora ko motor dito sa kwan kisa may nauna di ba kamo oh oh ilang mo to tora dito sa ila ni bangot akong motor gibili na ko gayna wala ko gisulod diri kay lapok kay dato sa dalan ha haba mi Ulo man naman tan. humok naman na Humok naman ya. tama ang kaon kita okay
mag-comment nga dili ag huna-hunaon. Wa mo yung mga buot. Yan, tanda ko na siya na. Suka daw. Sa man di kaon niya. Nagabaan, nag-atay, at ipakuan, dito, ipin, ano? Ay, kang papa siguro no, kasi sige man niya ko oras papa. O, ito ko na ito, kaway-kawayan, guro nila. Muna, diha. Gabaan na. Yan, iya ulo. May matika na wala. Na, Iya ka ko oras Nag- papa. Asa matika? Magkailat man no. Yan na ko oras babino angas lulo niya ba ano? Nay ko ano. Tunga ta sa swing na be. Tunga ta lo. Nanaon niya ba? bagikan kapos ano. Madam Judith, di aho. Chocolate. Hala. Nabalik na. Mayati git siya. Impas. Ay, sinusod lang na noon. Ano ko lang ulam. Ulam. Ay, kuan, kani-kanon ako niya. Ay, ano ko, diri-diri. Biri-biri. Biri-biri. Sino? Rockberry. Grabe po silang na makakuan sa matika. Dagan kayo? Biri-biri. Biri-biri gud sa tiil. Naman na siya kuan kanang murag marshmallow. Murag na siya marshmallow kang siya nga chocolate. Wala, thank you so much, Madam Jodette. Huy, napay mong chocolate, Madam Jodette. Oh. Diba? Pa isa. Shalan. Chocolate. Wala si Koreana nakanha din eh. Kaya kung nakanha si Koreana, kurot na siya. Magluto na ako ng Tignan. Ha? Magluto na ako ng mga pizza. Hala, nagtawag na ba si Lilin Karunda? Wala na to natubag da. Si Lilin man to nanawag. Oo, ha. Nagyang beto siya nga agkuan, aglitson manok. Basig naglitson manok siya, dito tapapan niya po nun. Luto si iba, oh. Kasi lang. Pero wala sa batiya. Sa ulo ito. Ha? Wala sa ulo. Hindi yan eh. May yung katulog. Tugawon ta mo. Sulit. Ano kayo mga? Nga na maligdiri ta mga tuhog. Ha? Sagdi na si Mario. Kay lito ko na, dabulon ko na. Diba oh? Ha? Huy, dili na siya kung anon lang. Kana ang... Ato ko na eh. Oh, dili na siya yung nga lutuon jug maayo. Kaya po kami na oh. Awala ko na. Hapok ras niya. Kaya oh. Ito mo na ah. Kuan man na ah. Kuan na, Rocky Road. Ha? Dahil kayo, di ka ganahan. Ang chocolate, kinaay kuan ka ng mga kuan bitaw ka ng murag. Sa ba bato-bato na siya. Ang sa ba na? Marshmallow. Marshmallow. Di man na, marshmallow. Gahi man na, gahi na. Oo. Paano na naman ni? Ambot. Nay maguma. Maguma. Oh, alam mo, kaon na. Kaon na ta. Kasi na. Ilo ko. Ano ko may ko ang ta. Mangapon na may guys. Gina. Ay na kita ra. Ha? Kaluy ka di ka po pag-uban ko kaluy ka. Ako kaon din na bagon. Ya, saka mag sa kanya kaon ng pinakahotdog. Gani. Kau ba sa mukha binak dito ka panim din buha ka na di ko nyo pati manong di ko pakaon din buha mo ah. Kaatire balay. Lahat malay kasi mo di na. Gitar ba? Rest. Sabi ko ulit ko siya eh. Kaon na mo diha. Pagampo na lang, pagampo. Pakal mo sa rin si na? Di na, pagampo na iba. Ano mo ina? Kumana? Sana imo gidna na. Oh, sige na. Last na sa mo siya karon nga gabi una. Hinaot nga busog sa among ikaon pa na. Amin, mga unot ta. Kay bugnaw kay atong kuan tubig. Uy, napabiya diri ang akong palaman. Nalimot ko pag palit sa kuan da. Slice of bread. Uy, magkuan ta kay
Ang kanang ubin wa pa rin nasukad na kuan ni. Gani. Tulayan. Nanak mo tan sa YouTube. Na tan-aw ko tutorial kung saan pagluto sa kuan. Litson? Dili litson, magluto sa tag litson. Yung man ito, yung man ito, di ba kawal mo ka litson biyak? Ha? Kawal mo ka litson? Sige na, ikaw na. Lami siya niya, oh. Manyapon ta guys. Unsa Lami man ang siya? Chocolate. Lami siya da. Lami ang puti. Namo gud siya marshmallow. Mars Daw mani. Mani nga. Ay, May bisita. Diba eh? babae. May kinamot ako. Kinamot ako. Basta ako. Kaya hindi na ko kuha. Manyapon ta. Tanan. Kaam ta guys. Sweet ham niya. Pempot sa ite. Na may bangus, pero gahi kayong bangus. Pempot sa ala. Pempotos. Kuan. Ambot sa tinita man siguro to. 35. Dapat tanda niyo. Napay kaning baboy, bangus, napay hamdad to. Pagkatulog, ano yung hayag mo kayo, no? Ha? Pagkatulog, ano hayag pa man. Ikaw na magabi eh. Ay, magpalit di kog additional bangko dani oh. Ito ba ito si bawap? Wala nagkape na da. Isa. Dad ko butahan ako dito kay kung may magkaon ba. No? Pwede ba manda isa diha, oh? Da, Sino na isa, tuloy? duha, tulo, Pwede ka na sa araw apat, nila. lima. Lima, unom. Nga ang tagay. Napunta kami ang sudan, oh. Special na nga. Sudan. Naman, Masing sa wala. ang pagdama lang. Ay, dula. Ngayon sa sila, sa dula. Di man, dahil man ako mga siyas. Ako sila sa ba? Ako sila sa nito glabay yung buwan. Nang, tanaw na sila eh. Ako dito sila dito sa nawala. Dito payo na sa nawala akong pagtayo ni libot ako. Ano Ay, nga? sa asan siya. Dito na ako nakulog dito sa balibaray. Ay, lagi na. Ako irubo ako dito sila sa anak ito eh. Trabaho na. Man di ako magyan dito. Ako burali na sa ako dito ng madahon ng buralaan. Ang? Dahon. Nakaon. Kanang, Awa din diri. baman ko rin, ag-away, dili kaon. Ako daghan ko kakaon ko. Sa puto mo murag busog sa hapot ba? Muna ko, kuan. Kung mag-away mo doon, di ka ganang kaon. Ako lahi. Daghanon kaya ako kakaon. Natoy ka isang nag-away niya. Duha ka kuan pidlayan ako hurot. Na! Luto na ko. Nga. Kaya mo sa yang yaman ako dun tulog man basta mag-aw sa 7 ganun bigyan 7. Ako lang kaon. Hurot lagi na ko lagi. Duha ka pidlayan. Wala mas dudoy kay pag magkuan siya kabalo siya sala siya. Bata isu ko bali-bali dia, bali-bali. Di ko makaon. Kabalo man siya sala niya. Niya, basta salat niya, manguyok kina siya. Pero di niya salat, di na siya. Ako, basta kabalo kung ako sala, ako gilawaan. Na, siya magipamimanti sala. Iya, ginagwan. Pag-ulit ako din eh, balay lagi ko nung balay ang kuan niya. Aglakaw, wala na yung makuan. Pagkaalo, wala yung kuan. Kaya nagpahit mo na kuan mga kuan. Ito mo sa oras na nagpahiyotok na kim-kim. Pagtuk kanton, pagtutuan. Ug pag uliin mo, unya, hubog. Na. Karang gabi hubog. Sunod gabi hubog. Sunod gabi hubog. Ang saan man mo? Away, permi. Pahubog mo. Na, agawa. Basta kuan lang. Di ba yung mga nang ubog nga, uway buo. Down na yun. Di gina ako gitsawa, basta kubog siya lang. Kasi kuan, ako pa itukutuklod, ako kuan. Amen ka ba? Amen yung mga kami sipon me. Tawagan na kami isuro, masakit ka, ato ka hospital. Dabi magtabang ni mo ka, dapayan ako na inom mayaan be. Sige na, inom lagi ako inom. Pante bitaw kay kabalo ka, ug magsakit ka, kita lagi makabuang, dabi magtabang ni mo isuon. Dabi magtabang ni ayaan. Ako ta sa tukay mo ayaan, na ka hospital karon. Dabi hatag gwarda karon, tabangan ka kay sige ka plastika inom diha. May lang. Kani. Wala sa sa tong mo karon. Wala yung tuman niya. Kita naman hinuon mo daw tang magyayawak na.
Namao gani nang kuan og magsakit sila. Kita ra gapon magproblema. Wala diha nga. Kaya rin Puhon. mong tubig kay Ano Kalusyon. sa dili bitaw ka Try, kuan try, na bete. Nga bitaw dili Kalma mao na say. siya? Dili ka to gan ato New Year ba? Hubog kasi natin nagkuan na buang gimi ato tin sila ni Alan, sila ni kuan. Kita gayaan na si Duy dali na kay na buang si Duy na kuan sa siya na ana. Sus pag ulit lagi namo ti kuan di na ni pwede kay kuan na ni. Aghiga na siya dito pero ag kuan man siya kanang bangurong pa siya ni Alan gid tagayan. Pag man higa na pa siya sa kwarto, banguro na po naging kuan, itagayan. Ano pa na kwarto? Dito yung pausing ba? Oo niya. Nabi doon ako. Na mabasa. Kasukasukan na siya. Pagkahuman kay ulit ako na sige ulit eh. Gipa kuan ni Aldi kakos. Dili habi pa siya nahulog. Na ugma lagi ka kalma do ana. Ato gid siya na kuan hubog ti bang gabi ka di wa siya kasabot wa siya ka kuan. Nagaano siya pagkapunta. Asa ko ikaw. Ano man ka asa karon? Ana ka sa balay siya. Kasi nakakot sa ako. Ikaw ito taw na buo ko sa imong kahapon. Ulawan ko sa dalan kay ananay na ka. Ikaw hawid ani mo hawid. Nasira ko motor sa. Ana po siya ti. Ikaw pati mahulog kini karon bukas sa makastalan. Nalisod lagi mag-kuan mag-inom sa kanang nasa layo ba? Agi ka ang kasi ito pinahon na po ni Alan kit tagayan og kuan. Pag kuan sinapa na po tagayan ay birthday gina ko ay mag-enjoy ta. Enjoy bitaw. Ato tin mo ra siya nagkuan ti abayan ako. Ana buang kahapon na ana siya. Di na ka maayo di maayo kahapon sige na mo kuan to ana na. Ano siya nga ha mo ba mo di siya kabalo imposible di ka kabalo. Ano siya. Amin ay muslipon amin na kay kana karon magsakit kay sakit iya kundi sakit edukan daw di siya ginawa. Amin muslipon ka hospital. Amin muslipon tatawan ko imo isuon. Taga ako kwarta para to hospital. Ami. Sa ayo di na ko mainom, di na ko mainom iko. Ambi ni ako to sa hospital karon kay siya ginawa sakit iya dinhi. Sakit iya dugan. Tabang di og ginawa. Udi og ginawa kay gabi mo gipainuman siya ni papatutol hay to nga inim non hay po kang Alan. Hay po ni listor ako to si listor. Tanay na ko. Magtulog ako na ilom ni sagol ba. Sa tabang gid og ginawa. Oh tara, ato ta hospital. Abi ni mo katawagan kay musuon mo isuon mo imong ayan. Nabi og tabangan ka sa imong isuon karon. Pag-inuma ni ka diha. Kay ado ka la hospital. Sa dili ako mainom ambi na dili kay sa tili ko nga na ambi ka ako sa tan. Nando kita kanto wala siya pati sigarilyo wala na siya. Ambot na ka wala ko kay wala magid siya nagkuan bala man sa ko iya ba. Di wala unta. Ato nga kuan. Wala sa mabuo sa kahubog ato. Nya. Wala na gusto. Wala naman pod. Naambot ka karon kay wala ko bang wala ko siya inom kay dudo na. Wala ko siya na kay undang mo dali ko. Nakindi-kindi ang di ko alka is Nobel. Nagagarilyo. Ko lang sige wala at lahat ko undang siya. Lahat ko ta siya natin. Na nagsigarilyo siya wala. Kay undang man ko siya. Yan na, agtagam. Dine. 70 man. Istorya ka karon. Yaw-yaw ka. Di man ta Karon. kay ang magsakit mangit okay naman ba siya sigarilyo ulay magtabang ni magsakit ka diha. Wala May di. makata sa imong kwarta diha masakit ka. Ato hospital o kaya to ko hapon sa mga tayo di sa ginabat eh. Ako suko ako pud nabala ako ba kay katulad ang time nga di sa nato. Kanalabi ana sa inom dito na itong kuan na gibalo sa tabang kasi di gawon iya pa anak kay na kuan na gaton sa natulog lang ang kuan kay high blood ba. Mura iya pa para mata anak inom ay kanang sige po inom pa sa una na. Katulog daw kun wa kamata high blood. Mali na. Ito na balaka po ako lang gitabang. Nasukop ako lang gitabang kay nakawala ko sa papa ba. Akong gana. Buot. Lalo kong hospital. Ang binibigyan ko tawag ko mga isuon. Mga isuon tawag ako. Ang kalan. May padala ko kwarta kay atong hospital. Abi na isuon na karon tay makahata iya isuon kano mga Igsoon, may lang. May lang. Ayaan uyuan, may lang. Muna, dili muna bantayan unta. Ato kung shed ato iba sa kaya ang pinulawan at bala mga bata. Ay ako di ay hugay man akong amping sa akong lawas. Nya, ingana kanunay rag inom. So, muna giingon nga may pag maghikog ka na lang. Kaysa mag inuma ka. Gani okay rag naa sa kuan. Kanang wala sa ato kay kana okay ra. Nasa atuan tan unsay magkuan ato tanan tambal ato. Ingon ba ako sa iya nga nunaan nimo labaw bay katabang ato alap. Sa ako ko ingon nga nangayo sa ko isuga ako di ko sa igsuon ako di ko kapangayo. Ang ako mamaylo gid pag kon mag yes gid kay ang mga igsuon na pa mga pamilya pod. So po kasi kitag pangayo dito. Katilo na putag baba. Maling kampo na di masakit ako kapag ikaw nga. Pag ako ingon sakit ako, ino ni tambal. Pakuan rin para di maglala. Magbuhay tambal, may palit na, dala.
Dere ay sus. Magkonsibisyon lagi ka. Kung pwede pa lang iugot nga, pag ugot na to nga matay dayon. Pwede. Pero unsaon taman nga pagbuot mo sa Ginoo buhion pa ta. Anto sa gita. Pero pun lang og panahon nga mag-abot og masakit. Dagon konsumisyon ta. Nahuman na may og kaon na atay i-unboxing karon. Ako na siya gi-order sa TikTok. Nga atong i-try kung effective ba ni siya, dili ba ni siya scam. Kay nagkalat ang mga scammer. Char. Ato sa nibutang ang atong camera. Diara. So ato na siyang i-open karon. Kay gamit sa ni siya for vlogging. Palihog raw ko lang sa kuan aw iba sa kuan di ayaw na lang. Ano siya guys oh. Bindir? Kuan siya tripod. Ay unsay panganda ni di? Face tracking selfie stick tripod. Oh. Pamahal kayo ito, 800. 100 kapin. Ato lang ni siyang obserbahan kung effective ba ni siya no. Wala. Char. Face, unsay pasabot sa face tracking. Unsay pasabot sa face tracking. Ali mo na ni likod. Kana imong na ako makuha ba? Bauta. Ikaw lang, ali dani si lang ay to ay atul ka babayhana ka. Bis may dami sa noon. Oh, diri kay ato ni si lang pautanon kay kani si lang sa una sa elementary best in English. Bautan yo. Ikaw bitaw nag-ingon nga. Oy, best in English di ako ti sa ay sa elementary. Unsa man ning face tracking? Face, ang face imo na. So stress be na face tracking Ginoo ko. Ang tracking Sibog gamay iba kay di ang ka tracking kanang gi-tracking pa nung design. Unsa face tracking ba? Wala na Imo siya na guys. dog so track. Unya na ay kuan charger. Charger na So di apa. Ay, Lo. siya tingnan naman din. Unsa man siya? Speaker? Saan siya paggamit? Speaker sa imong mata. Tanawa ang kuan diri oh. Kuan Ay, kamera? Ha? Kamera maguro na oh. Saan man siya paggamit guys? Dara oh. Ha? Basaha sa di. Basaha sa. Dili ni siya itungtong di ay siya oh. Oh, itungtong. Oh. Nanay aro ikuan tay iduot tayon. Hala, makakuan na tadani, makablog na tadani nga kuan. Vlog sa kan ate. Ay ikunik sa cellphone. Ambot ka. Oh, di ba? Char. Nya na apay kuan unsa man ni Asa siya? man na konti? Ha? Asa man nakita? Hala kuan siya guys. Oh, asa man ni siya? Murag kuan ni siya, de. Dito na abo naman ako. Hala ni siga. Kuan ni siya. Flashlight. Lights ni siya. Isa ra siya. Ang palong ko. Pwede siya makuan hayag, pwede kay siya makuan. Hay uglo. Atong patsyon. Pataban na So siya. mauni siya. Wala na. Asa man ni siya ibutang? Wala ibutanganan. O Pataban. dili, dani ni siya pwede siya ibutang o. Be? Pwede siya maingon. Ala, hinaya day. Pwede siya maingon ana, guys. And then pwede sa nato siya ibutang diha. Ay O di ba? Kuara to palihog ang isa ka cellphone ako lang di. Ito? O, kay atong sulayan. Sa Manila. Kuan siya o. Tanaw sa di. Naay ang camera dani o. So 360. 360. Naay ang mga connection dani. Dili na to ni walaon hawiri sa na. Ano siya guys? Be? So ani. Pwede siya ani. Naya day. Unya. So may siya pag-on. May ang on dani ba yun? Pero power oh. Di man na. Sa kapuan man na Ako pa ni di ara. Be? Sibog.
Agsibog-sibog na siya, te. Ha? Agsibog-sibog siya. Wa ta kay bawdani unsa pa ni. Connect to Bluetooth man siguro ni siya. Wa ko may bawdani guys. Ako pa ni studyuhan ha. Oh, good luck na lang. Oh, nagtuyok siya oh. Ngano kani nagtuyok siya? Nagatuyok siya day. Ay, ug asa ta pa ingon iti iya sundaon ta. Oh, sige. Sige, lakaw. Oh. Lakaw. Ulo. Oh, lakaw dili pa ingon. Ang imong naong. Oh. Hala. Nagliyok. Ha? Nagliyok imo na Lihok sa eh. imong. Oh, Dito pa ingon. kamo mga adiha. Oh. Ay, ka nakagis na ko te. Pista king ug maglakawa ka imo na ang ipatan-aw. Tindog hawad ya lang. Kana. Oh, ay. Kailangan maka-charge na pa may kay malubat mo na di ka pura sa sunod sa ato ah. Ay mo ibutanga na nimo tinga na magbidyo na itali ay. Ay, siya na mag-adjust. Mag siya na mag-adjust mo. Lagi ato. Dira ko huy. Nakita na silang lang, nakita na silang lang. Oh, lahawan lang diri lang. Wala. Di ka maka-ikas na lang. Dira ko. Nyaw. Dira ko huy. Ay, muna ako sundat eh. Kinahanglan di ka mag-smile ka oh. Lawa lang. Oh, okay siya guys. May mga buwang hairs. Oh, effective siya. So mahibawaan na niya to puhon. Ato raning makuan siya puhon. Kani siya nagpundo. Muning gatuyok oh. No, di ba? So kinahanglan siya nga i-charge. Kaya para dili siya ma-lowbat. Ato na siyang i-off da. I-off na rin nato siya guys. Nagkita lang na TikTok ko ganti na siya te. So naama ko i-tripod nga dako. Pwede siguro ni siya nakos kani siya pwede ni nako siya dito ibutang sa tripod nga dako. Pwede ba day? Nagduto yung tripod. Dili ka na naman siya ang tuyo. Ay. Di ba tiri? Magnet siya oh, magnet. Gusto ko te. Kuan ka ng camera. Naan sa mo kasi tinuan ni mata? Yan na mata. Okay siya guys. Tuyok-tuyok siya no? Sibog mo din para makita mo sa video. Wala pa video, di ba na video? Dini ganito sa video, blago. Abla ko kasi na video. Nawa man lagi nagkuan ang kuan ti cellphone magsiga. Asir, siga. Di ba na am tuto sa atong anak anto siya o kanin siya nga babae yo? Una yan naong dia oh. Gipasigan niya. Di na ba niya naong dia? O dapat ba nato naong dia dia? Pwede naman siya magkuan kay ngano, dani naman siya ang connection niya ang kani cellphone mao ni siya ang itindog. Katong suga ti pasiga rin to sa gabi iti duha. Ato ni siyang ay! Ato gani. Wala paghalas lang. Rin mo lagi tulog ina sa nang rin bo. Na duha ka na style. Pauli na si Iba o si Lang ako silang ihatod. Kaya ang akong motor wala pa man sad na plaster tora dito sa ubos ilahan ni Mama Ilang. Dato dapit sa ilahan ni yung luloy nga bangot. Ya nagabinaan sila kay mahinanok man sila kaganiha. Tulog nan maha ni udto ni hapon o ulit na mi busog. Tulog na sa dito pag abot. Ya hayag-hayag man sa buwan. Ay ang yawi di ay. Naglakaw lang sa kara lang. Aglakaw lagi ta sa way tunong lagi ba. Basta mag-abutan na ta dito sa kuan. Dalhon na lang ako ni Dalhon na lang ako ni kay kuan. Kabungaw ra ba ko? Mas kinaasar at pagkabutang. Mas maayo maning naibahag kay para diara din butang ang kuan. Isulod lang to dani iba ang kuan kwarta di. Katong bayad na ako sa kuan TikTok. Nanay, butang. Isanti mo ka dapat bahin ka na. Ha? Iwo man ay kuan sentiyo.
Ah. Itoy. Ano na mo tiya? Dihara mo toy. Ito na Okay. Going to Prokdos na sila ni Iba. Hayag ang buwan da. O gani. Hayag ang buwan, guys. Unsa? Basta magawas ang mula. Ay, sa kulmon, raman lang. Ha? Kulmon, ay kulmon. Hina. Ha? Ang ulat ba murag? Kuan. Gani. Dali ira. Hayag ang buwan, guys. Oh, ira. Oh, hayag ang buwan. Baklay rami niya ang ilang motor ni Iba na ada na ila ni Madam Joy Joy. Ang ihara bang tang kuan ni Madam Joy Joy ipabalhin sa iyahang bagong cellphone, iyang account. O nakapalit sa bagong cellphone. Po 7,000 siguro? Murag 7,000, 6,000. Ha? Ang? Murag. Oo. Nagwan ka ganyan da? Murag nagtaliti ka ganiha. Ladanlog ang dalan karon. Ayaw lang pagsakay lang. Ha? Na? Ito gani mina takilbong mina. Magani. Ayaw lang pagsakay lang. Ay uga na ang dalan pero oglain nga pun sakay ang lagi na kuligid kay. Di ang kuan manggod ang dalan manggod murag nabangag siya ba? Oh, murag kuan ra kana ang murag ligid ray makaagi. Unsa? Mas baby ako ginakidin sa una kana sig. Inom din sa lang no. Kaya uli ida sa ubos hubog. Inom? Oh hubog na sa uli bukid. Itong bag-o pa mo? Inom sa o nga. Naligsan ako baboy itom na tumba ko. Pagsimot yawa hubog man yawa baboy itom. Ini mang baboy itom gid ha. Nya. Hubog man baboy itom na. Imposible nimo agi dala nas baby baboy itom. Oh. Tumba ba. Nya. Yan tabang lar. Tabang yawa kisra pa yun. Ito ah. Baka to. Unsa to ah? Pagdali lang. Baka. Ito lang baboy lang baka. Unsa to ah? Ay baka te. Ha? Ay. Ay baka to. Away dai nimo. Ito tiang siya lakaw uli balay. Oh nya. Unsa ka? Unsa ka? Abi lagwa pa nakasimutan ang baba. Unsa ka? Pero nasimutan nimo baba. Wala pa. Oh. Tabang lab. Isa na ka. Unsa ka? Yawa ka kun ka diri. Unsa ka? Sigligyan ako baboy itom dito oh. Pautan na kasi ko anito kapitan sa kapulakan anak pala. Nya. Sabi kay pagbuga-buga siya pa kay. Dawa mo kanduway. Na ang motor kumi ang kuan sa motor. Nya. Kaya baka nga. Diyan ang patuo pagkabuntag ulian naman siya. Ilo-ilo din. Ito siya mo iwan ba siya. Ay ang sa unahan din nag-unga na siya tin. Sa ako ang ito ay problema ha. Hawak din. Naman mo kuan dito balay sa ubos. Kana siya. Si Dudoy mo tagaman. Sherwin dili mas kung saan ni mag-uhaw-uhaw. Hindi na ako layas din eh. Kaya naan na may balay dito sa Esperanza. Dito ka. Mas may nang dito ka para matughan ka. Kung sa gusto nimo ug nay mahitabo nimo. Di ko mamproblema. Wag gyapon. Tagay gyapon. Wala yun nga aglabad akong ulo. Nya. Sa una nasakit ba siya gidara na mo ni Carmen samang gali. Oh. Isuon na magpahatag. Nabade oh magani. Nagpainom siya mga Barkada, nabade barkada mo kuan. para sama na gali. Kainom siya o magani. Lala. Sapa. Sige. Ate ko mag-atag ate na ko plat para diao. Plat imong mata mo ina-plat siguro ay. Bawa ka nga bangag na. Sige, tulod na iba. Ay, pagsakay. Sige lang. Okay. Una dito lang. Saki. Kaya ang dalan magudan ni kuan. Nabangag na siya ba? Agyanan sa kuan. Ligid. Oh, di ba kaganiha? Laba-laba din siya.
Kung sayang gibuhat ka gani ha. Silig-silhig dayon. Muna siya pag yaw-yawan. Pero mula lagi tama na ta sa yaw-yaw. Di man sulod sa utok. Hawa lang. Pauna na to siya lang. May suga. Saki? Di ba nagdalo kayo? Ha? Dalo. Alindaha magug ka gani ha. Mo nang nabasa na sad ang yuta. Kani magudani guys kung magtaligsik ra danlog na dayon dinhi sa pikas magsamot sad ka danlog dugay maguna diha mauga kay na may tubig dadto sa unahan nga naputol diha mag-agi niyang kani dani sinawon gini dani gamay lang nga kuan alindahaw danlog na. Sige na. Congratulations kay naanay ilahang materialist ni Father ug ni Mother Earth. Mao ni ang ilahang giingon kagabi nga magtugbong sila kay magpalit sa materialist. Ala, nang may ang tabla o. Nga nalangkat man. Ayo. Wala pa iba. Ano man niya? Uy, Nalangkat na gini diri. ha? Natangkat ito nang ulo. Gani. Ano man ni? Kuutan gini bag ni. Paano gini nakatay bag gini oh? Oh, Wa na golden eh. gani. Kaban kadok-dok unsa ni? Dito pon. Abi si Mother. Tug na dai mo Mother? Si Papa na. Taan papa niya. Ngano man gilantan. Katulog na ang mga bata. Agoy. Ngano gilantan man ka pader? Ha? Unsa ba ni ma? Kisa ni plywood? Ha? Para sa? Ang tindahan ni plywood nimo? Di ka tunga? Di, kuan dagtaplak itong sa pustahan. Ang kanadana kanang nalangkat diha. Taplakan siya. Na-upload na nimo. Ang kanang balas. Di-upload na nimo. Kinsa nag-upload? Tuwa niya ang cellphone di ay. Unya. Wala pa man naakit. Dito pa man siguro na sa kuan pagpalit. Sa hardware pa. Yan na kay video pag abot din eh. Aman. Nadana mo, kana na nangasumpay na. Gisumpay na dana. Di mo nag-order sa materialist di ay. Katong gi-orderan nila. Kuangan, Ang kuangan simento. ano man. Kuan. Plywood. Wala ka bukwag. Unom ka siminto? Unom ka siminto. Para magud kay ang si April na ang sinisting CR kay nga bangon. Ang sa CR. Dapat kaya apilon man ang CR, ilisi ka nagbahol. Kay pinisingan man ka na
Magpalit ko sa baul. Ha? Magpalit ko sa baul. Kay para kuan na mabag-o na din ang baul diha sa kuan si Arkay. Gitil-til man iba. Di. Ako ito na dili to na. Naglikigid siya. Sa barangay da. Nagliki. Barangay nga, 150 lang ng bao. Sa una pa na panahon. Ako na, si Umak, madara ako si Kariri nagpalit. Gusto ko siya, kung sa una pangatan din sa barangay nga bawal. Kato akong gi-order sa TikTok akong bayaran kay sila may nagbayad adto kay Dapat ay mga pag-abot plastic, diri mga kay wala man ko diri mao nang ihatan ako ni Mother. Nina, pamilya ko tiyan siya, daguugan. Nga naman sa may kaon nimo. Si Kim Kim lagi naglain ng ay Chin, naglain niya tiyan, ikaw naglain pa sa imong tiyan. Tara na kay mo to tinguga oh. Bye guys. Adto pa ko sa inyo. Hindi kabina kay oxygen sa kabisa. Adi na. Ikaw sa uli ay tulo. Ha? Ha? Dire na tulo. Ibilin labi na ako ng motor dito Dire sa na tulo ni ugma na kauli ito. sige lang. Okay pa man ni akay kuan man kana ang Kaya ka kami na sa imong kwarto bayad abuta bala ka dire. Ay, ata doon, may labot. Anak, wala may nakapang-apla sa kuan. Amuton. Pagin ko alam, minati anday kahapon nga. Pagpres ko alam sa mudi, doon mudi ako. unsa man diha ra mo? Nagkaon naman may di sa payag. Nagkaon naman may pa dito ate. Ngayon nakatambal pa? Kani ganun ingon papa sa Lahos na ni sila ni Iba og ni kuan lang. Dili na lang ko mag lahos dito sa ilaha unsa? Oo nang ingon papa nga ambula nga opo. Katubog kuan niya nito ni mumon. Kaya iya magipagkuha. Mama usingaw daw nang kali dili. Diha ipangutlo. Sige na. Ito. Di naman ako ihatod. Ay na. Ikaw man ang dapat ikon kay Ako dapat ihatod. Diha ra ila mamailang. Na ako ibilin. Baklar ko pa yung dito. Danlog ba ya? Ay dito no. Ha? Dili na arang-arang ito kay nga nagkuan nagbalik na yang basa. Nag kuan ba ya? Taliti ba ya kaganiha? Sige na. Bye guys, muuli na sila. Ako pauli na sa ko dito sa amo payag. Ang pira. Timing jud ang pag-abot na ako diri kay nag-alindahaw dayon.